para pagbalik sa normal na among buwak-buhi na kayo mga bata pagtandog-tandog. Nindot yapon ni school guys na sigiog tanang walay bata pati manong yapon ang eskwelahan na nagtanom ko og snake plant. Ano may walk guys, halag walay bata ibintin gyapon ang beauty sa school. Snake plant ang itanom. Miss gini mga puting klase pa ni guys mga bata may among pa patamnon buwak among kuan sa mga bakong atiman mamubo para ma-train sila kami kayo wa may mga bata teacher miss na mo ang gimingaw na ko guys og klase kami sa school mananom na lang yan buwak parang beautification para ma-beauty yapon mas di ko'y bata. Diyan na po mag-check halo na yung mong tanong guys. Tinuan, amoy ang buwak. Snake plant. Nindot among school maski guay bata arang naisa di pag gini mao guys. Toy very nice ning siga na ang among school kuwang pa ni. Oh very nice among school. Beautiful teacher. Oh, among newly hired teacher, si Ma'am. Beautiful. Kung saan mas, alam mo kitang kagwapa. Si Ma'am Emma. Available pa ni. Hi, Ma'am Emma. So, sa may imoy katabang sa school po. Sa may imong pagwapaw ng school. Sa may imong papili po. Ay kami matiguang mo dyan, Ma'am Emma. Amin eh. Diba? Matigwa magyunta. So sila yung mga bata-bata. Sila yung mabilin sa school. Oh, nice kayo. Beauty. Nagpa-beauty sa among school. Kugihan kay among pintor. Bila nakasimana mo dire ka pintal. Ay. Asam dito isa. Ang haba itong mga daan. Ato sa room. Yes. Manindot na ang school. Banat kay arang magwapog sa mut. Liwat sa nagpintal. Indot na. Kuwang pagid ni. Lahirag yun, ang eskwelahan, ugway, bata. Ara kasulim, basulim. Kaya pa yung kauban guys. Si Ma'am Agnes, kugihan kayo. Hi Ma'am Agnes.
mag-message mo kasulti nga mamatay bata. Wala tayo sugog panlig. Magnes. Sweeper of the day kakaron. Ang sa may kasulti nga mamatay bata. Wala naman tayo hinukbuan. So na kay mo hinukbo ram tag panilig mo panilig. Kore kay wala karon kay wala may sugod, wala hinukbuan. Karon nakabawas ang mga bata na. Magnes sa sunurog kamera ba. Tay ko gian atong bago ko ginadyanan naghuna na asa man ma'am sorry man jud kayo bata ron ang say mi kasulti ay kung napay bata pag hinukbo mo kita pangguna tsaka may bata kabaos parang maniugahan eh mong yuta diri ma'am. Dili na iya. Ano ugahan ng yuta tubig diri tubig? Ito na, bisbisi na. Be. Mag-clinic guys. Morning. Gwapo nga pintor. Wow, nice na nga mong clinic. Ito bang sa dong sa kaya mo ni upload sa YouTube. Ang gi-vlog nindot na kuwang na lang dyan ni gamay ba. Oh, nice na kayo. Balahira jud ang kuano og mapintalan no. Maski siya karaan na gid siya kaayo. Magawas siya ang beauty. Oh, nice na siya. Kasi color ane? Ivory ma'am. Ivory. Karon pagwas plata. So white pa ni. Kaya nga nang butangan siya white para mo limpyo. Parang limpyo ma'am. Para di kita maglama-lama. May sa daang color na na. Pero di mo pangpunduhan white flat. Malakra mo color na. Lagom. Sagdi. Lamusan sa una og white ng color. Lagi ako lagi mag-repent po ko sa mag-repent po ko sa room. Ang partner may mang mental. Ano sa mental mo? Naisay lak to. Hapon wa man siya to sa tagbilaran. Ari na po ni. Mana mga skilan guys. Dako kay siya plaza. Ano siya na kang normal pa napuno ni bata diri ba. Flag racing. Sus mo jud ni pinaka ni kuan ba gimingaw jud mi wala jud. Wala na joy bata. Lahi ra gyud ang skulahan mura na imong haunted house. Haunted house. Mura ka nang sa tawag kaning na kuan siya as in way bata. Indot yun siya. Jara ma'am, saludo na gid ko nimo, tininood na mo jud ng imo. Tani man na, tininood na na. Si Ma'am Emma, tininood na ng iya. Sa room ni Ma'am Ranolfa. Hi, Ma'am. Hi, good morning. Hi, how are you? Nindot na yung room ready for tomorrow. Si Ma'am Ranolfa. Nice yung room. Oh. Liwat sa tagiya. Wapo na guys ang room ni Ma'am.
ready for ugma installing new and mo out nga teacher ug mo in nga teachers na og teachers day sad at the same time ugma namo. Nindot kay siya mamampang nawa ang video, nindot kay siya. Ana pong sulungon na po nako si Ma'am Charies. Wala lang nang video ko. Laoy di ko live huy. Ako rin isumpay sa YouTube. Muna ni resulta nga way bata. Wala. Way magbuot. Kung siya formas classroom ron. Muna. Ako mag-check. Wednesday man ang check. Wednesday, Thursday ang check.
teachers sa Trinidad Elementary School. Oh, mga teachers na, mga beautiful teachers from principal to kinder, and then